ka-adventure ang back my channel Renato Kilaton. Oy ka-adventure karon ka-adventure nagsoroy ko karong buhat unya amo ni kinabuhi sa mga biyahidor ka-adventure. Maghatod ko buhat sa akong mga suki. Ana ko karon diri sa Pilar Bohol ka-adventure diri sa akong suki. Unya karon time check adventure 9:30 in the morning. Okay. Sa Pilar ka-adventure akong karon ka-adventure akong suki diri mo ni siya akong suki every week nga way hunong ang pagkuha sa akong buwad mo ni akong mga buwad ka-adventure na ay klase-klase ni ka-adventure na ay klase bulinaw, mangsi, pinakas, na tuloy, na putput mo ni siya kasagaran na gitawag ni siya sa Tagalog tuyo ka-adventure. Naglako ako ng tuyo. Sa Bisaya nagdaking kog buwad ka-adventure mo ni siya kinabuhi sa biyahidor ka-adventure niya akong karon diri akong suki. Ayo oy sir mayong buntag sir mayong buntag ana si ma'am okay ka-adventure ang akong suki si ma'am siyang tigkuha tapa ni Simba pa ka-adventure o sige nga ni pala sir kini sir Binangkal, okay, adventure mo na siya, binangkal ka-adventure. Okay, ato ibutang diri ka-adventure. Binaman siya binangkal. Mo na siya magmukbang sa tanig binangkal ka-adventure kay nagwatot po ta ni ma'am. Pani Simba pa si ma'am. Okay, what's up ka-adventure? Nakaroon diri sa lungsod sa Pilar, sa barangay Kagawasan diri ni Kagawad Pabling Lumayas ka-adventure. Mo na siya mister sa akong suki. Papa si ma'am ni Simba pa. Okay, what's up ka-adventure? Karon magmukbang sa tago kanang kini binangkal. Kaon sa tag binangkal ka-adventure. Kay man siya snack adventure kay nganing biyahe unya usahay mo o iniglarga sa bahay aga mo kaon na gamay kay nagdali ka-adventure. Unya kanang magutom po na biyahe man nga nang ka-adventure nga nang panahon nga di po kayo halin ag buwad ka-adventure. Usahay na part nga magbiyahe unya madautan mo ni ang kinabuhi sa mga biyahidor ka-adventure. Usahay gutomon unya usahay ka-adventure madautan. Kana yung madautan ka-adventure nga layo bitag tindahan unya mo kakanunon ka unya way mapalitan. Api lisod kayo ka-adventure ang anang maguban ka nga way tindahan ka-adventure niya. Okay ra ngani kay naghatod ko buhat sa akong mga suki diri unya tapa man si ma'am Simba pa man ka-adventure. Unya kanang na-standby sa lang ko diri ni Kagawad ang ganyo kaya akong giwat si ma'am para si ma'am ray silbi mo tan-aw ug unsay yang gusto nga buwad nga paliton ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Shout out ko sa ako mga followers nga way hunong ang suporta. Hilabay na shout out mo ko ni Madam Brinlo Karit Mangbubukid. What's up ka-adventure? Gitagaan ako ni Kagawad Pablito Pabling diri sa Barangay Kagawasan sa Pilar nanay Oishi ka-adventure Royal. Okay ka-adventure napoy ka ng binangkal kaning usa ka putos binangkal ka-adventure kay agutom kayo ning gikas biyahe ka-adventure anay binangkal ka-adventure ka-adventure magbukbang taog ka ng binangkal kani ka-adventure o Oishi parisa og binangkal ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Mga tawad. Sige. Kay mo ni kinabuhi sa mga biyahidor ka-adventure, usay nga nang gikan sa biyahe, gutom kaayo. Mo nang kuan ka nang sa nga nang kaon ta ka-adventure. Dala ako sa tindahan karon ni Kagawad Pablito Lumayas ka-adventure. Gahi ang kuan binangkal. Gahi. Na wishing. Ang biyahe ko ka-adventure, nganing way restaurant, nganing paniud ko ka-adventure sa manang kinabuhi sa biyahidor. Pan, oilse, pag kinali ka-adventure niya, tulakan niya siya og soft drinks. Kami para ang binangkal og oilse ka-adventure,
Kay para labis tamis. Ano kay Uisi kay paano siya pagkabitsyo kung pasayan flavor. Marami tayong kaon ng pasayan adventure. Okay, WhatsApp ko sa akong mga follower na kay Hono ang suporta sa akong YouTube channel. Sa Renato Kilaton. Nga, shoutout po ko sa Tagbalay, anong tindahan ni Kagawad Pabling, kuhan ka lang, Lumayas ka Adventure, Kagawad dire sa Barangay Kagawasan, Pilar, Bohol. Nako silang tindahan, ako man isang suki o buwan ka Adventure. Muna kinabuhi na sa biyahe dito ka Adventure, na panahon nga, magbiyahe ko, magdaking ko buwan nga, panood ko na ang white restaurant, nga makaagad ako mga tindahan, palit ko mga pan, nga palit ako Uisi ka Adventure, kay parat yat, nga, gawin tamis. Nga, tulak ka na siya og soft drinks ka Adventure. Busog na ka Adventure. Pasok ka Adventure, karon nga unta ka Adventure og Uisi gipalisan og binangkal. Ang tawag ani nga pan diri ka Adventure kanang aning dagko, magtawag siya binangkal. Nawa karon sa tindahan ni Sir Lumayas ka Adventure. What's up ka Adventure? Mga unta og Uisi parisan og binangkal. Ka Adventure nakahurot ko usa ka binangkal, busog na kay ang lamis ba binangkal ka Adventure, bantok siya ka Adventure binangkal. Nga paris sa Uisi, nga tulakan siya og Royal ka Adventure. Busog na kayo ka Adventure. Mo na mahurot ag 5 ka binangkal unya nakahurot ra kog usa ka binangkal unya usa ka buk Uisi busog na ka Adventure. Mura na pog tag na ni udto ani ka Adventure kay busog naman. Makakuan mo niya makasinga ng silbi ka Adventure, maka less pod sa paniudto
kay nakapalita og usa ka binangkal 5 pesos, kining Uishi 7 pesos, 12 pesos plus 12 pesos plus 12 na royal, 24 pesos lang ka adventure. Sulit na, nakasave na sa paniud to ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Nako karon sa barangay Kagawasan, lungsod sa Pilar. Ipaningod ko ka adventure sa ako nakaon na kuan ka ng binangkal og Uishi ka adventure. Manggitura ka na og royal nga bugnaw. Mo ni kinabuhi sa mga biyahedor ka adventure. Diskarte ang ka adventure, diskarte ang tawag ani. Basta ngani na part nga usahay magdaking kog buwad unya na time nga gutomon ko usahay makagi kog mga biyabas, diskarte ka adventure mamayabas, unya og mga mga okasyon, mga fiesta sa mga birthday nga naatol sa akong mga suki. Way ka adventure diskarte kaunay kay kining pagpaningkamot ka adventure, naani sa kanang di ka mawag jud kay yabot sa magdaking og buwad sa Manao, biyahedor ka adventure. Ang kinabuhi biyahedor. Unya na part nga magdaking og buwad, unya magub-an, unya gutomon ko, unya magpawawuo kong tay mga suki na og invitar ko mga fiesta, birthday baron ana maatol ka adventure. O magpawawuo ta mapas mo ta ka adventure, kay listen nang mapas mo. Di ba ka adventure niya? Akong nakita ka adventure ang biyahedor, di siya basta-basta nga kuan kanang naagyo ang imo diskarte. Di lang ka magbiyahedor og kanang kuan ka adventure kanang say nga na mauwon ka kay mapas mo jud ka, mapas mo nya. Lisod na yung pas mo kay mudangat siya og ulcer. Kanang ulcer, lisod nang ulcer kay kuya ng ulcer nga sakit. Manang biyahedor, manang ang kinabuhi na isip biyahedor na mga fart nga gutomon ko, diskarte ka adventure sa makaron nagkaon ko og kanang binangkal diri sa tindahan ni Kagawad Lumayas diri sa barangay Kagawasan Pilar, Bohol. Shout out ko sa pamilya ni Sir Lumayas diri sa Kagawasan Pilar, Bohol. Nako lang tindahan ako ni silang mga suki og buwad. Unya karon nagbuhat pa ko ni ma'am tapa ni Simba pa si ma'am kay siya may tig kilo sa akong buwad ka adventure, nagbiyahe po ko nang yabot ta gibon nga ng gutom mo ta ka adventure man nang nagmukbang ko og kuan ka adventure Uishi. Unya ikaon po ko kanang kuan kining tawag og say nga ning binangkal. Kalimot na ka adventure, paningot na ko kinaon sa binangkal. Lami po binangkal ka adventure kay bantok po binangkal unya parisan po siya Uishi. Parat tamis-tamis lami kay ka adventure. What's up ka adventure? Kanang nagpasalamat ko ninyo sa wayhunong ninyong suporta sa akong YouTube channel, Renato Kilaton ka adventure. Okay, what's up sa akong mga follower? Shout out ko sa akong mga follower nga wayhunong sa pagsunod sa akong video. Salamat kanyong tanan. Ngano siya part adventure, part 2 ni sa ang kinabuhi sa biyahedor. Ako gikon siya ka adventure, ako siyang gi part 1, part 2 para manay kay para masundan niyo ka adventure kung sa akong mga panginabuhian unya unsay akong kinabuhi isip biyahedor. Kay kini biyahedor ka adventure mo lagi yata diskarte gyud ka adventure, dili basta-basta ni mag-shy ka, mag-uo ka, dili pwede. Kay kini biyahedor kanang kuan siya kanang fighting spirit ni siya ka adventure. Nay part nga maguban ka, gutomon ka, sahay ka nang ato ka sa area nga wa gali mo palit, mingaw kayo ang imong gasto gasolina tanan fighting spirit yun siya. Dili siya basta-basta ka adventure ning ang kinabuhi sa biyahedor. Nakaroon ka adventure o gigutom ko gikan ko sa biyahe. Ni kaon ako gamay sa balay unya dito ko biyahe. Unya ka adventure gigutom mo to ni hanyo ko ni kaon ni palit ko og soft drinks, Uishi o binangkal. No karon busog na ka adventure. What's up ka adventure? Karong kung sa ka-adventure, nagulat-ulat pa ko ni ma'am kay siya man ang mutanaw sa akong buwad, sa akong silbi sa Tagalog, tuyo, sa in English, dried fish. Ang trabaho ka-adventure, silbi dried fish vendor. What's up ka-adventure? Ulat-ulat ta ni ma'am, kay tapa si ma'am, nisimba pa si ma'am. Ato panggihulat. Okay.
Nya ato na itawad atong mash ka adventure kay kuman naman tagkaon ato itawad atong mash. Mas. Mash naman, mas. Nay mo tubig mainom kagawad? Kanang Kaim na ko tubig kagawad. Pakuha ko na to. Ngani ko kagawad mo inom kog tubig. Ngani ka adventure ngani biyahidor, panjud ka ng diskartehay gani ka adventure. O gusto kay mo nga ng watay kanang sniper nga usay ka adventure nga uhawon. Basta mga kalangkaila lang mga suki, hindi ta mauwaw mang hayo og kagawad. Ari. Oh. Mo na kilakos kagawad dres kagawasan sa Pilar Bohol si kagawad Pabling Lumayas ka adventure. Pila ka termino ni Moron Wad? Kaduhang termino kinabuotan ng kagawad diri ka adventure. Mo gini ang suki sa buwad every week. 2 times ko diri mag-deliver og buwad ka adventure diri sa tindahan ni kagawad Pabling Lumayas diri sa Barangay Kagawasan Pilar Bohol ka adventure. Nya karon nihangyo ko kagawad minom kog tubig kay daghaw pud ka adventure, wa pud dalang tubig. Tapos nagkuha pag tubig ka adventure. Bota ni kayo sa kagawad Pabling ka adventure mani mister ni ma'am nga suki na diri sa buwad diri sa Barangay Kagawasan ka adventure. What's up ka adventure? Ato makita karon ang mga paninda ni kagawad Pabling Lumayas ug ni ma'am ilang mga pala ilang tindahan diri sa Kagawasan Pilar Bohol ka adventure. Ulat-ulat pa ta ni ma'am ka adventure kay si ma'am man ang utanaw sa buwad mo pili ka adventure si ma'am siya man ang silbi mo dawat sa kungwad ka adventure. Ay tubig hato di kagawad. Pinto kagawad, buot ang ginis kagawad. Ay tubig hato di kagawad. Mainom tarog tubig ka adventure. Nahurot na nga tong uwishi og kuan binangkal. Nahurot pa nag soft drinks. Inom taog tubig ka adventure. What's up ka adventure? Nako ron sa Barangay Kagawasan lungsod sa Pilar Bohol. Ang kinabuhi sa Biyahidor ka adventure, mo yung kinabuhi sa Biyahidor ka adventure. Muna siya ang part 2 sa kinabuhi sa Biyahidor. Ano ka adventure? Every week ko diring maghatod og buwad ka adventure, anang tuyo. Ari ko maghatod diring buwad nya. Nagmukbang pug ko og kuan ka adventure kanang singanang kining oishi og binangkal kay sa snack ka adventure may tagtubig ka adventure. Shout out ko ni kagawad nga nag way hunong ang suporta si kagawad Pabling Lumayas gitagana po tagtubig ka adventure. Karon ka adventure naana si ma'am gikan sa simba niabot na. Oy ka adventure at tanawon og unsay napabay unsay buwad ni ma'am diri. Ma'am dagan na pagkagbuwad ma'am. Napay siya bulinaw ka adventure, napay lupoy, napay pinakas. Minus rog halik ka adventure kay daghang pista diri sa lungsod sa Pilar. Minus og halin og buwad kay daghang pista. Karni. Nya karon si ma'am ni niabot na ka adventure gikan sa Simba ka adventure nya. Si ma'am di siya mukuha karon kay daghan pa siya buwad ni mga sunod adlaw na siya mukuha. Nya karon kanang napay customer ka adventure. What's up ka adventure na karon sa tindahan ni ma'am ug sir
lumayas ka adventure diri sa barangay Kagawasan lungsod sa Pilar Bohol ka adventure. Ako ni silang mga soki og buwad ka adventure nga way hunong ang pag purchase og buwad ka adventure. Nya mayong buntag ma'am. Apila ni siya ma'am? Kasi nga nani. Aka lang Oppo. Oppo ka adventure dako kayong Oppo ka adventure. Oh, baligya ni ma'am og 20. Pag adventure ako na lang ning paliton ka adventure kay kanang kuan ka adventure. Oy ka adventure mobayad ko kay gipahanyo ko ni ma'am sa iyang Oppo sa Bisaya ani Balantiyong. Balantiyong mani parisan og kanang sardinas ka adventure. O dira nagbayad ma'am. Okay. Okay, unya ka adventure di pa mo kasi ma'am og buwad kay sunod balik na kay daghan pa siya buwad. Aris ako ma'am. Sir, salamat sir. No, salamat ma'am. Og adventure nagdaan ako og Oppo sa Tagalog sa Bisaya ni adventure Balantiyong. Okay, aris ako adventure. Kaya tara po ko slaing nga mga soki na ho. Niya ako saning ipahilonan ning akong Oppo. Mani parisag sardinas ka adventure. Okay, what's up ka-adventure? Maghinaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimut pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimut pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagan nga video. Dahil salamat ka-adventure, God bless.